Makalingkod kitang tanan. Praise God. God is good. Palakpakan ang Diyos. Praise the Lord. Sa mga pulo nga atong gibasa pag-una, then saith Jesus unto them, all ye shall be offended because of me this night. For it is written, I will smite the shepherd, and the sheep of the flock shall be scattered abroad. Ani nga verse mga igsoon, magadala kong mensahe ani nga adlaw, when the shepherd is wounded. Sa dihang ang magbalantay samaran o gisamaran, when the shepherd is wounded. Then saith Jesus unto them, all ye shall be offended. Si Ginoong Hesus misulti nga to kanila, kamong tanan managpanibog tungod kanako aning gabi una. Kay ingon sa nahisulat, akong samaran ng magbalantay o ang mga karniro sa panon pagapahiti bula agon. When the shepherd is wounded. Balik ta sa Israel, mga igsoon. Taas nga panahon sila nahimong ulipon sa Egypt. For about 430 years, nagisakit sila dito samtang nagpadayon sila sa pag-uswag, misamot ang pagsakit kanila sa hari sa Ehipto. Apan ang Diyos nagpadala kang Moises aron nga giyahan sila paingon sa Promised Land. Nagsugod ni nga journey sa ilang deliverance. Dili sila makasugod sa ilang panaw, hangtod nga buhian sila ni Pero. Muhinungdan nga bisag nagmagahi si Pero, napulo ka mga hampak ang gikastigo sa Ehipto, hangtod nga mihural ang hari o gipadali sila pagpagawas gikan sa pagkaulipon. Gikan sa ilang pagkahigawas sa Ehipto, 40 years sila nga nagpanaw sa kamingawan. O si Moses was their shepherd. Si Moses mo ilang magbalantay sa maong journey. O sa maong panahon, gihatag sa Diyos ang kasuguan nga dunay halos 10,000 napulo kalibo ka mga butang naa sa kasuguan nga naghatag og kaalam o panggiya sa kinabuhi. Nga ang maong mga butang nahimong sukaranan sa ilang pagpanudlo. Aron nga ang katawhan sa Israel makailaog makasabot sa katuyuan sa Diyos. Pinaagi sa kasuguan, gisugdan sila sa pagtudlo ni Moises sa pag-ilang adunay usa lamang ka Diyos. Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord. And thou shalt love the Lord thy God with all thy mind, with all thy heart, and with all thy soul, and with all thy strength. Ug itudlo ni sa dakong kakugi sa imong mga anak, sa magalingkod ka, sa magahigda ka, sa magalakaw ka sa dalan. Sultii sila nga dunay usa lamang ka Dios. Ug si Moises dito sa dakong kalisang sa dihang ang Dios nagpakita pinaagig mga kilat ug dalugdog sa ibabaw sa bukid sa Sinai. Samtang ang katawhan sa Israel nagkurog dito sa ubos, nagibutangan og kural ang maong bukid aron nga bisan kung mananap utaw nga muhikap sa kural patyon pinaagig pagmato o kaha pinaagig pagpana. Sa kalisang sila niadtong panahona tungod kay ang Dios mihatag sa kasuguan. Ug unang butang sa kasuguan nga nagingon,
sultihi ang katawhan sa Israel nga ako mao ang Dios nga nagkuha kanila gikan sa pagkaulipon. Dili mo magbaton og laing Dios sa atubangan ko. Kay dili isipan nga walay sala ang tao nga mag-ila og laing Dios. Ako ang Dios nga nagkuha kaninyo gikan sa pagkaulipon. Nagaduaw ko sa sala sa mga amahan ngadto sa ikaupat nga kaliwatan kung ang usa ka amahan nagsimbag laing Dios up to the 4th generation ang tunglo sa Dios. Dili mo maghimog Dios nga nililok sa mga larawan sa bisan unsang butang sa kalangitan, sa yuta o sa ilawom sa yuta. Kay ako mao'y Diyos nga abughuan. Praise God. Hallelujah. Ug ang mga butang sa kasuguan mao'y nagbansay sa katawhan sa Israel kung unsay matarong nga kinabuhi. Gitudluan kung unsay moral sa tao. Kung unsa ang pagkinabuhi nga dili ka makasakit sa katungod sa uban. O unsay pag-amping sa lawas na kung muduol ka sa Dios o unsay mga gibantayan aron nga ang kinabuhing matarong atong pagapuy-an. Diha sa kasuguan sila magkuhag mga pagtudlo. O diha sa kasuguan gibansay sila sa civil law. Nga kung unsay atraso, unsay bayad, unsay mga salaod, pag-deprive og rights sa uban, diha sa kasuguan ipahamtang ang tukma na silot o bayad. Diha sa civil law gitudluan sila sa mga marriages ug unsay property nga ma-acquire aron legal nga imong kaugalingon. Diha usab sa kasuguan sa Dios gitudluan sila unsaon pagsimba ang Dios. Diha sa kinabuhi nga takos sa diyang maghimo silag halad dili himuon ni sa yaga-yaga. Kundili ang ilang halad bantayan tanawon pag-ayo nga mahimong takos nga halad samtang magsimba sila sa Dios. Kadtong panahona ang tanang butang pinasikad sa kasuguan pagabantayan nila sa tanang mga adlaw sa ilang kinabuhi. Ug nasugdan nila ni sa pagbantay o pagkinabuhi sa matag adlaw ng igpapahulay, gi-review ni nga mga butang sa igdulungog sa katawhan sa Israel aron dili sila mahikalimot. Ug sa dayon nilang sulod sa promised land, gipasidan-an sila ni Moises nga basig kung magpuyo na mo gwapo nga mga balay, doon na mo'y mapanag-iya nga mga parasan o maayong panginabuhi. Unya mga busog na mo, mudaghan inyong salapi o bulawan, basig mahikalimot mo sa inyong Diyos. Nga nagkuha kaninyo gikan sa pagkaulipon sa Ehipto, hangtod ani nga dapit sa promised land. Si Moises mo'y nag-una nga leader magbalantay sa katawhan sa Israel. Sulod niya itong panahuna sa 40 ka mga katuigan. Daghay gipangpatay nga mga masupilon. O dili lang kang Moises, kundi ang yuta ni tabang sa pagnanga. Aron kadtong mga nagsupil, lamyon silang buhi. Niya itong mga yuta nga nagnanga, ang uban gipanaglamoy o kalayo o gipanag watas-watas sa mga ihalas nga mga mananap. Kadtong mga taong nagasupil sa kasuguan. Hangtod nga pag-abot na nila sa promised land, sa dayon nilang sulod sa promised land, si Moises wala tuguting makasulod sa maong dapit kay may mga kapakyasan pod si Moises. So mipuli kaniya si Joshua na di nag-lead sa katawhan tambok niya tong Jordan aron nga panag-iyahon pagsugod ang tanang utlanan sa yuta nga gisaad sa Dios. Gikan kang Moises ang otoridad sa pagkamagbalantay, gipasa ngadto kang Joshua pinaagi sa pagdungdong sa iyang duha ka kamot o gipasidan-an nga bantayan sa hingpit ang mga pulong sa Dios
sa pagiya sa katawhan sa Israel. O gikan kang Joshua ngadto na sa mga judges, mga maghuhukom, nga nahimo silang giisip nga mga shepherd sa katawhan sa Israel. O gikan sa mga judges, may mga naghamtong naman nga mga propeta nga namatuto sa ilang panaw sa kamingawan, may mga propeta na nga gitawag. O sila usab nahimong mga shepherd, mga magbalantay sa katawhan sa Israel. Hangtod nga nagpili na silang hari, o ang pagdumala uban ang hari o ang mga high priest nga ang maong paagi sa pagpamunuan gitawag og theocratic form of government, nga ang kasuguan nagpadayon nga mao'y patakaran sa pamalaod sa katawhan sa Israel. Din ang priesthood, ang mga pari o high priest o ang mga hari na ginunitay sa pagdumala sa katawhan sa Diyos. Nihanang taas nga mga panahon sa paggiya sa katawhan sa Israel, pinaagig mga magbalantay. Dihay panahon nga nagmapasagaron ang mga magbalantay sa Israel, nga wala na nila ipatuman o itudlo sa hingpit ang mga butang nga naa sa kasuguan. O gipatindog sa Diyos si Propeta Ezekiel aron nga ihulagway sa mga shepherd kung unsay ilang nahimong mali sa paggiya sa katawhan sa Israel. O gipadaygan sila sa Ezekiel 34:19. Matod pa sa Ginoo, and as for my flock, they eat that which ye have trodden with your feet. Ang akong mga panon, gipakaon ninyo sa mga tinumban sa inyong mga tiil. Nagpasabot nga ang kasuguan, mismo ang mga magtutudlo ilanang gisupak o gihugawan. So kung dili na mao ang matudlo, mamisguided na ang panghuna-huna sa katawhan sa Israel. Muhinungdan nga daghang panahon nga ilang gitalikdan ang Dios nga nagluwas kanila gikan sa Ehipto. Tungod kay nalibog sila kay ang mga shepherd, mga nanghiuna kanila wala na musubay sa eksaktong kalagdaan sa mga pulong sa Dios. Nga matud pa sa dugang nga mga pulong, and they drank that which ye have fouled with your feet. Nanginom sila sa tubig nga gikutaw, gilubog sa inyong mga tiil. Nga buos samton nga mismo sila nga nagtudlo, wala magkinabuhi niini. Hallelujah. O ang nahimong resulta, kay ang kasuguan, mitindog ang mga propeta sa paghulagway sa mga promesa sa Diyos. Kabisan ulahin ang gikahatag ang kasuguan. Gisulat ni Moises ang sinugdanan sa creation ug sa tadla sa mga panahon, bisan pagkatong saad sa Diyos kang Abraham, in thee shall all families of the earth be blessed. Nga tungod sa nangasayop nga mga magbalantay, naghatod ni dili maayong resulta o paggiya sa Israel. Kadaghan gibalik-balik ang paghisgot mahitungod aning bata nga matao. Kadaghan gihisgutan matag adlaw igpapuhulay ang laraw sa pag-anhi sa Misaya, pinaagi sa baba sa mga propeta. Ug ang uban na kulit diha sa mga bato, sa mga langob, ug ang uban diha sa panit sa mga kahoy. Aron katipigan ang mensahe sa dili pa ni mutakdo sa panahon, aron tumanon sa Dios, kanunay lang mapukli, mabasa pag-usab, balik-balik sa adlaw nga igpapahulay. Pero kay ang magbalantay na nga sayop aning panahona, wala sila makabantay sa mga laraw sa Diyos. Kaysa dihang mitungha na ang ipaabot nilang Misaya, sila mismo ang nakigbatok niini. Ilang gisupak, ilang gilutos, ang ipaabot nilang manluluwas sa katawhan sa Israel. Malisod, kung ang kinabuhi, dili ta mag-guidan sa eksaktong kasayuran sa mga pulong sa Diyos. Pwede nga magtuo kag dili eksakto nga Diyos. Pwede nga magsimba kag dili tinuod nga Diyos. Kung dili eksaktong dalan imong gisubay,
Dili eksaktong pagtulunan ang imong nadungog. O dili eksaktong magbalantay ang nag-atiman kanimo. Nga gilauman sa Israel ang ilang mga high priest o ang mga leaders nga nagpakita kanilang tarong panahon sa panimbahon o sa ilahang mga serbisyo sa pag-alagad. Pero sila mismo mo'y nag-mislead sa katauhan sa Israel nga sa pagkakita nila sa Misaya, misugod sila sa pagsupak niini. O gilalis ang iyang pagkatao, bisan pa nakita na ang mga katingalahang mga butang nga gihimo sa atong Ginoo. Pero may saad ang Diyos. Sa nakita na ni sa unahan sa kasulatan, nga dili na mutultol sa eksaktong kasayuran ang mga nahimong magbalantay sa Israel. Si Ezekiel usab sa unahang mga tagna, ang Diyos namulong, and I will set up one shepherd over them, and he shall feed them, even my servant David, and he shall feed them, and he shall be their shepherd. Gisulti ni Ezekiel nga wala na si David, pero gisgutan gihapon si David. Kay ang Diyos nagsaad man nganto kang David, nga diha kanimo may usa ka kaliwat nga akong pabarugon, ang gingharian magalungtad sa walay katapusan. Dili si Solomon mo ang gitudlo ani nga mga pulong, kundili ang Kristo nga moabot sa ulahi, nga ang iyang pagpamunuan mulungtad na hangtod sa kahangturan. Busa nahisgutan kining maong tagna sa dihang ang Diyos nagsaad nga akong ipahimutang ang usa ka magbalantay kanila nga magpakaon kanila sama sa akong ulipon nga si David, nga siya magpakaon kanila ug mahimong ilang magbalantay, nga nakatutok ni sa atong Ginoong Hesukristo nga siya gitawag the offspring of David. Hallelujah. Palakpakan nato ang Diyos ani nga adlaw. Ug ipadayag ni sa Ginoo sa dihang sayang earthly ministry. Nga matud pa na, I am the good shepherd. The good shepherd giveth his life for the sheep. Ang maayong magbalantay muhatag sa iyang kinabuhi para sa mga karnero. Siya mao ang tumong sa kasulatan nga gisulti ni propeta Ezekiel, nga ang Diyos magpahimutang og usa ka magbalantay. Nagidala ngalan ni David sa pagdumala sa iyang panahon, pero nagtudlo ni sa iyang kaliwat nga mao nga tong Ginoong Hesukristo. Nga mitug-an siya sa dayag sa iyang pag-ingon, I am the good shepherd. The good shepherd giveth his life for the sheep. Ambot sabton nga ipakita ang tinuod nga kinabuhi nga may gugma, may kahangawa alang sa panahon. Og nagsugod siya sa iyang earthly ministry, sa iyang pagsugod may mga disipulo siyang gihimong mga tinun-an. Og sa dihang naapa siya sa pagmatuto kanila, pagmentor kanila, ang mga high priest, ang mga leader, mga shepherds sa Israel, mao'y nagtaral sa Ginoo, saksi silang nakakita kung giunsa nila pagsakit ang Ginoo, hangtod nga kini malansang sa krus. Sila nagsupil sa tao o manluluwas nga ilang giwali o ilang gipaabot. Sa atong kapanahunan karon, daghan kaayo'y mga magwawali na maghisgot sa end-time message. Wala tayo laing end-time message sa atong panahon. Jesus is coming very, very soon. Prepare to meet thy God. Maingon usab sa atong mga panahon, kaanggidra, kay dunay daghang mga nagpailang nga shepherd karon sa panon sa mga mag-aalagad sa Dios. Nagpailang nga sila mga pastor o mga leaders, pero wala sila mutuo sa pulong ni Ginoong Hesukristo. Maingon usab sa panahon ni Jesus Christ, bisan sa ilang mga kamot ang basahon nga gipaabot ang Bisaya, pero sila'y nangunay sa paglutos sa Ginoo.
Dunay mga kapanahunan bisan pa sa atong panahon nga nagbaha ang daghang mga magwawali nga nagpaila kang Jesus Christ, pero wala silang mutuo sa mga pulong ni Ginoong Hesukristo. No maghisgot sa pagka-Dios, makiglalis ning mga tawhana tungod kay wala sila sa hingpit mutuo kang Jesus Christ. Ang pulong ni Jesus Christ ngayang gisulti, if ye had known me, ye should have known my Father also. And from henceforth, ye know him and have seen him. Kung nakaila paunta kamo kanako, di gid mailhan si Kristo kung di nimo subayon ng kagikan sa mga tagna kung kinsaning bataa. So kung mudiritso kalag tanaw ni Kristo, muuban ta sa paglutos kaniya. Kang kagikan wala mahisguti sa kasulatan, giekspektahan sa mga katawhang Hudyo nga magagikan sa royal blood. Pero gisulti nga daan dito ra sa mga salingsing, kaliwat gihapon siya ni David, pero dito na sa mga pobre nga mga kaliwatan. Pero giilagi hapon the offspring of David. Hallelujah. So nangasayop sa pag-ila sa Diyos, diha kang Kristo Jesus. Pero sa dayag nga pagsulti kong nakaila palang unta kamo kanako, makaila usab unta kamo sa akong amahan. Sukad karon nakaila na mo niya ug nakakita na kaniya. Juan 10:30, I and my Father are one. Ako ug ang amahan usara. Kining bataa sa Isaiah, Diyos nga magkakagahom, amahan nga walay katapusan, prinsipi sa pakigdait. Ipakita sa Diyos kung unsa ang pakigrelasyon sa tao. Kay ang rapture nga gipaabot hulagway sa pamanhunon o pangasawunon. O lisod, idikit ang relationship sa Diyos, spiritual being, o ang tao nga flesh. Pero gihimo sa Diyos nga siya nagpakatao para ma-experience niya ang pakigrelasyon sa tao. So, dili niya ma-feel kung unsa gyud ang paghigugmaay sa tao kay spiritual being. Sa dili siya mubati kasakit, kasilo, tungkay di matandog ang iyang kinaiyahan. Pero sa dihang nagpakatao siya, aron i-develop niya ang relationship niya og sa church nga iyang pangasawunon. Busa nakasabot ang Ginoo sa atong kahuyang kay He became a man. Nahimo siyang tao para makasabot ang unsa ning gikalintura, unsa ning naay problema, unsa ning gitamay na sinati ni sa Ginoo aron nga iyang masabtan ang atong mga kahuyangon. O bisan pa nga siya Diyos nga magkagagahom, sa nga tanan ng kasulatan wala maglilong nini, kay gibilin niya ning mga tugod. O ang iyang gipasidaan sa iyang panahon sa earthly ministry, sa iyang pagsulti, kung dili mo mutuo nga ako mao siya, mga matay mo sa inyong mga sala. Ye shall die in your sins. Walay kapasayloan sa sala kung dili nato dawaton ang Diyos nga nagpakatao. Kay sayang pagpakatao gi-offer ang gugma sa Diyos. Sayang pagpakatao gitanyag ang forgiveness of sins. Sayang pagpakatao gidawat ang mahimong mga anak sa Diyos. Busa gisulti niya, sayang pagsulti, mga matay mo sa inyong mga sala, gawas kun mo tuo mo nga ako mao siya. Kining bataa Diyos nga makagagahom, kining bataa amahan nga walay katapusan. He became a man to save the lost humanity. Nahimo siyang tao ron luwasunta gikan sa atong pagkamakasasala. Human sa iyang earthly ministry, gidakop siya sa mga magbalantay sa mga karnero sa Israel. Ug maoy nagpahamtang kaniya nga ilansang sa cross.
Ug sa dihang gisakit nila ang Ginoo, wala sila makaila sa hingpit kung kinsa tong ilang gitamparos, kinsa to ilang gilud-an, kinsa to ilang gisumbag, kinsa to ilang gihukasan, gibutangag kurunang tunukon, gilatigo sa likod nga nakagisi-gisi ang likod, mga igsoon. Sa grabe nga mga pag-antos, nagkadagma-dagma nga nagpasan sa krus. Wala sila makaila, kadto siya mo'y nagbuhat sa tanang mga butang. Wala nila masundi ang kasulatan sa mga pagpahimutang ni wa nila masundi sa pagtuo. Kaya ang ilang mga propeta nga nahimong magbalantay, nahimong nagpahisalaag kanila sa dalan sa pag-ila sa Diyos. O sa dihang gilansang na siya sa krus, sa wala pa na mahinabo. Gisulti sa atong gibasa ganina, aning gabhiyo na, manibog mong tanan tungod kanako. Ingon sa nahisulat, samaran nako ang magbalantay ug mahitibulaag ang mga karnero. Ug sa dihang nagbitay na ang Ginoo sa cross, na nagpalayo na pagsugod ang iyang mga tinun-an. They had forsaken the Lord while He was crucified. Ang uban nagpalantaw na lang sa layo, ang uban wala na magpakita. Kung sa dihang ang magbalantay, gilubong, 3 days sa lubnganan, naundang ang mga milagro, naundang ang pagpang-ayo sa mga balatian, naundang ang mga taong nangita o mga kaayuhan, ug ang mga tinun-an usab na malik sa ilang panimalay, o kung unsay gitrabaho nila sa una, sa wala pa sila tawga, namalik sila sa ilang mga gimbuhaton. When the shepherd is wounded. Sa dihang ang magbalantay namatay sa pagsamad, but He was wounded for our transgression. Isamaran siya tungod sa atong kalapasan. Ug ayang mga samad nga naghatod kaniya sa kamatayon, nagsaad og kaayuhan, both physical and spiritual. By His stripes we are healed. Sa wala pa ni mahitabo, mipasidaan siya, it is expedient that I should go away, that the Comforter will not come unto you. Maayo nga mahawa ko gikan kaninyo, aron nga ang maglilipay, manlalaban, maanha diha kaninyo. Naghisgot ni sa Holy Ghost, the resurrected shepherd, na naghalad sa iyang kinabuhi tungod sa mga karnero. Praise God. Manlalaban nga din maanha sa sulod nato. Nga din ang Diyos nagsaad usab sa layo nga panahon sa baba ni Jeremiah, the promise of providing pastors. And I will give you pastors according to mine heart, which shall feed you with knowledge and understanding. Gisaad ni sa Ginoo sa atong kapanahunan, sa diha nga siya nabanhaw, sa diha nga siya mikayab, midugang pagpasabot si Paul, he that descended is the same also that ascended. Kadtong nanaog, maupod to siyang misaka. Si Kristo misulti, kay gikan ko sa Diyos, mubalik ko sa Diyos. Praise God. Temporaryo ra nga panahon nga siya nagpakatao just to save the lost humanity. Aron luwason ka o giyahan ta pagbalik sa usa ka magbalantay nga nagsulti, I am the life and I am the resurrection. I am the truth. Kay walay kaugmao ng atong pagpangalagan
kung dili ta makaila sa tinuod nga Dios. Walay kapuslanan ang imong mga pagampo, ang imong mga pagsimba, kung dili tinuod nga Dios ang imong ginaalagaran. And when He was ascended up to heavens, He gave some apostles. Sa pagbiya niya sa alas nga nakita, gibili niya ang mga hiyas aron matuman ang gisaad sa Dios. Nga dunay mga apostoles, ang uban mga propeta, ang uban mga ebanghilista, ang uban mga pastor, ang uban nga mga magtutudlo for the perfecting of the saints, for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ, who shall feed the flock of God. Nagisulti ni Paul sa Acts 20:28, take heed therefore unto yourselves, unto all the flock over the which the Holy Ghost hath made you overseers, to feed the church of God, which He hath purchased with His own blood. Sa pag-atiman sa karniro sa Ginoo nga iyang gipalit piragi sa iyang hamili nga dugo. Sa dihang when the shepherd was wounded hanging on the cross, the disciples departed themselves and stay away. Uban nila nagtanaw na lang, misugod sila sa pagbiya sa ilahang nasugdan nga pag-alagad. Malisod kung walay magbalantay. Kung ining adlaw ako musulti when the shepherd is not around. Kung ang magbalantay wala sa duol o wala sa palibot. How the flock stay firm in the faith. Unsa kaha ang mga panon kung walay magbalantay, magpabilin baka silang ligon sa ilang pagtuo. Dili baka sila makigkauban sa mga roaring lion sa kalibutan. Dili baka sila makiguban sa nagmulub nga mga leon, hallelujah, kung walay magbalantay. Dili baka sila manibsib sa sibsibanan sa kalibutan kung ang magbalantay wala diha kanila. Ug mao nay pinakatindinsi maingon nga Ginoo samtang gilansang sa krus, gibiyaan siya sa iyang mga tinun-an palayo gikan kaniya. Panining adlaw, bisan wala ang mga magbalantay sa palibot, are the flock still acknowledge the great shepherd in heaven above? Padayon ba natong gila bisag way pastor, dunat tay labaw nga magbalantay. Kadtong gilansang sa krus, gilubong na banhaw, nga mihatag sa iyang kinabuhi alang kanimo kanako, nga mahimong kauban sa iyang panon. Kung si Paul nagsulti, si Pedro nagsulti, for ye were a sheep going astray, but are now returned unto the shepherd and bishop of your soul. Kaniadto mga karniro tang mga saag, nagpasabot nga kaniadto sa mga saag pata, kauban ta sa kalibutan, kauban ta sa mga kanding. Dili ta makasiguro sa tao kung way magbalantay nga dili siya ma-influensya sa kalibutan. Dili niya ikauban tong mga sakop sa gingharian ani nga kalibutan. Pero matod pa ni Pedro, but now return unto the shepherd and bishop of your soul. Karon nga gitawag ta sa Dios na balik na ta sa panon. Ang atong magbalantay bisag way pastor to ay great shepherd nga naglingkod sa trono sa kahitasan. Ug siya mo tag-iya natong tanan. Si Moises nagbantay sa karniro sa iyang ugangan. Si Jacob nagbantay sa mga karniro sa iyang ugangan. Si David nagbantay sa karniro sa iyang amahan.
Pero si Jesus Christ, sariling karniro ang iyang gibantayan aning adlaw. And He shall feed you with knowledge and understanding. Na sa atong panagtigom, ginapakaon ta sa kamatuoran sa iyang mga pulong. Aron dili ta mahisalaag. In the absence of the under-shepherd, how do sheep found honest and faithful in serving the Lord? Daghantay mga kaubanang mga magtutuo nga naa sa lagyong mga dapit wa nakasagol og mga panagtigom. Nagpabilin baka silang nag-ila nga dunay labawng magbalantay nga nagtan-aw sa kahitasan. Kay may mga tumuluo nga usahay ang ilang pastor mo'y pagabantayan. Apaning adlaw do na tay great shepherd nga diin kaniya nahibalik ang atong kalag nga nawala kaniadto sa dalan ug nahimo tang mga karnirong mga saang. Muna ingon ni Paul sa iyang mga sulat, wherefore my beloved brethren, as ye have always obeyed, not as in my presence only. Ang gusto na kong i-drive out ani nga adlaw, Domingo ra ta magkita. O sa Wednesday, ang gusto na kong ipasabot nga Lunes. Bisag walay pastor nga nagtan-aw, pero gila nato nga doon na tayo great shepherd nga nagtan-aw sa kahitasan. Kaniya mga tubang tasadlaw sa paghukom. Martes man, mubiyahi ka man sa layo o asa ka man nahimutang. Malimtan manimo ang naong sa imong pastor din sa yuta. Pero wag kalimot nga dunay Dios nga nagpakamatay sa cross. Nga naglukat ka nato gikan sa tanan natong pagkamakasasala. I am the good shepherd. The good shepherd laid down his life for the sheep. Muna ingon ni Paul, work out your own salvation with fear and trembling, as ye have always obeyed, not as in my presence only. Dili lang ta nga magdadaig panahon sa atong panagtigom, bisag nang inusara ka sa mga dapit sa imong panimalay. Pwede gihaputang mo pasalamat sa Diyos, pwede gihaputang mo daig kaniya, na mao'y labaw nga magbalantay sa atong mga kalag. Ug ang warning sa Ginoo, iniquity shall abound in the last days, and the love of many shall wax cold. But he that endures to the end, the same shall be saved. The great shepherd who were wounded for our transgression promised to us, lo, I'm with you always, even unto the end of time. Pwede ba tang makapromise sa Ginoo? As long as I live, Lord. As long as I live, I will serve the Lord. As long as I live, I will fear the Lord. As long as I live, I will abide in His word. As long as I live, I will be faithful in serving the Lord. Dili mata sa mga under-shepherd, gipakita nato ning atong kadasig. Dili mata sa tao nga atong gipakita nga atong faithfulness, but unto Him that liveth forever,
ngadto kaniya nga buhi hangtod sa kahangturan, naglingkod sa trono sa panggahom sa kalangitan, ug walay dapit sa kabuhatan nga wala maabot sa iyang pagtanaw, ug aniya siya sa atong taliwala aning adlaw. Duha kong tulo nga maghisgot sa akong halan, na ako sa inyong taliwala, ang akong maalagad ninyo, ang pagwali sa iyang mga pulong, apan ang paghatod ani sa kinahilatman sa atong kalag, ang atong great shepherd, he shall feed you with knowledge and understanding. And He will lead you into the still waters of His presence. Di ta mo maabot sa paghikap diha, pero nga atong great shepherd na nagpanandog na kaninyo ang adlaw, ug gitultulan ta sa matinaong kasapaan sa iyang presensya, aron manguli taning adlaw nga may kaligon katagbawan. Manindog tang tanan, ihangad inyong pagtanaw unto Him. That is the great shepherd and bishop of our soul. Jesus, my great shepherd. Serve the Lord with gladness. Fear Him with all of your mind, with all of your heart. Let not your heart be troubled. Ye believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I go and prepare a place for you. That when I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself. The great shepherd is now in your heart. Ug dili pa ta kompleto samtang niya siya naglihok, nagtrabaho sa sulod nato. He is not yet finished with us. Makasabot siya sa atong kahuyang, dadon ta niya sa kaligon. Nakasabot siyang mawala ta sa dalan, giyahan ta niya sa dalan padayon, hangtod sa panahon sa adlaw nga siya makitan sa kahanginan. Thank you, Lord. My shepherd is within me. Hallelujah.